Mga igsoon, aduna kay bay pagbati nga mausab ang dagan sa imong kinabuhi. O gusto ba ka mausab, mawala ang mga maot, ang mga ngilad nimo nga kinaiya, nga bisan ikaw wa kasabot ug wa niangay sa imong kinaiya. O bisan pa sa imong mga bisyo, gusto ka mawala imong bisyo tungod kay nahasol na ka mga igsoon, ug wa ka kabalo ug unsay solusyon ug unsay buhaton para mawala ang bisyo. Mga igsoon, isa ra ang solusyon ana mga igsoon. Dawata si Jesus as your personal savior. Kay siya lang ang makausab nato mga igsoon. Pwede tang mausab mga igsoon, pwede na mawala ang mga bisyo nga nasa atong kinabuhi. Kung dawaton nimo si Jesus. Dawata. Kay ang Dios lang ang makapausab nato. Dili kita. Wala tay gahom. Wala tay gahom nga muusab sa atong sarili mga igsoon. Ang Dios lamang. Muna dawata si Jesus aron usbon ta, kuhaon niya ang mga bisyo, ang daan natong pagkatao, walaon, wagtangon, irison sa Dios ang tanan, ang daan natong kinaiyahan nga nakuha pa nato sa kanuno-nunuan nato mga igsoon, nga mga kinaiyahan nga nakuha nato sa ani nga kalibutan. Kay kini nga kalibutan naa man gyud kinaiya mga igsoon. Ug kitang tanan nagantos kita ana nga kinaiya. Pero kung dawaton na nato si Jesus, mga wagtang ang tanan. Mga wala ang dautan, mga wala ang daan natong pagkatao ug usbon sa Ginoo, himuon sa Ginoo nga bag-o natang binuhat mga igsoon. Kung atong dawaton si Jesus, maura gyud nay usa ka solusyon. Dawata igsoon aron dili ta mahasol, aron mabag-o ta mga igsoon. Kay pag once dawaton nato si Jesus, ang daan natong pagkatao, ang mga kinaiyahan nato, nga mga ngilad, mga bisyo, nga atong pagkamangtas, nga atong pagkangilad gayon nga kinaiyahan nga di masabot, usahay di pagyud makaon og giro. Bagwan sa aton nang dawaton si Jesus, mga wala ginatanan. Bag-ohon kita sa Ginoo kay ang Dios lang ang makapausab nato. Siya lang ang adunay power mga igsoon. Nindot kay kung dawaton nato si Jesus, mga usab kita tanan mga igsoon. Mahimo gitang matarong atubangan sa Dios ug atubangan sa mga tao. Dili kita ang nagminatarong, dili kita ang naghimog matarong sa atong kinaugalingon, dili sa tawhanon nga matarong, kundi pagkamatarong gikan sa Dios. Kung atong dawaton si Jesus mga igsoon. Mura ni solusyon mga igsoon, dawata si Jesus, pamatiya ang pulong sa Ginoo, ayo i-reject ang pulong sa Ginoo, hatagig pagtagad ang imong spiritual na bahin ug matingala na lang ka adunay milagro buhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Og di na nato mabantayan nga sa hinay-hinay inanay giusab na ta sa Dios ug makit-an makaplagan na lang nato ang atong mga kaugalingon nga naa na tay kahadlok sa Ginoo ug dako na gyud kaayo kausaban sa atong kinabuhi. Muna siya mga igsoon ang gahom sa pagdawat nato kang Jesus. Baguhon kita mga igsoon. Katong mga daan nato nga kinaiya, mga wagtang to, mga wala to. Kung madinumtanon ka, kung dako kag garbo, taas kag garbo, bakakon ka, o mangtas kay ka manulti, mga wala na tanan mga igsoon kay baguhon ka sa Ginoo. Pag naatay pagtuo, pagdawaton nato si Jesus, mao lang na ang usa ka solusyon. Dawata si Jesus mga igsoon aron kabaton kag kalinaw sa imong kinabuhi, aron mahimaya si Jesus sa imo, aron mahimo tang blessing pod sa uban mga igsoon. Dako kayong milagro buhaton sa Ginoo sa mga kinabuhi. Ingana lang mga igsoon, dawaton nato si Jesus.